A day in my life as si Manang Angie Vlogs. So karon mo na siya nahitabo mga manang. Siyempre kung laagan ta mulaag man jud na. So katong dili mga laagan ay na paglaag ay na pagsuntog sa ko kay lagan ra kayo ko. Magbisaya ra ko di ko magtagalog. Kung di mo makasabot, kamo mag-adjust ako kay taga Pilipinas ko. Di ko man mag-in-English o di ko mag-Tagalog para lang makasabot mo kay magkiwa-kiwa man gyud ko sa akong Tagalog. So mas maayo ginang magbisaya ko. Sumon lagi ni karon mga manang nahitabuan ni mga manang nangadto nang laag mi didto sa Bukirin sa amo ang friend. Dire gihapon ni dapit sa amo ang lugar, bukid lang ni siya. So siguro mga 1 hour ang biyahe. Laag mi ani ako mga kauban mga manang is mga senior na mitanan mga manang. So napay isa ka senior nga wala ni kauban ay duha ka senior. Uno man mi ka senior, so ang duha ka senior wala kauban kay busy. Ang upat ka senior nang laag kay kanigid silang super kalaagan. Dili sila mabuhi diri sa kalibutan sa butuan kung dili ni sila makalaag. So ayo mo pang buot ko mulaag mi kay dili kamuak kami. So mo na tabo mga manang nga tumi og tagipo. Siyempre ganda man naman manang butong kay very good kayo nang among ganahan dira Upper Minty. So mga 1 year na gid mi sige laglag diha sa ilaha. Nya ka man ang kana mga manang kana nga time sige na mi pang marites. Mo nang nag voice over ako kay daghan kay mi marites diha. So kaning katapad na ko karon mga manang nag voice over ko ni akong Junakis, katawan siguro ko ani kay katsawan. Murag wa siguro ni siya ganahan, so bahala siya do dapat tog na kadiha kay mo eskwela pa kaugma. So back to you ta diri sa amo ang gibuhat. Tanaw-tanaw lang sa mo diha kay kapoy sa kong istorya. Haway sa usa ko. Tanaw lang sa usa mi diha nga nag chika-chika pero di mo makadungog kay siyempre marami kasing minamarites ay di man ko magtagalog no. Daghan kami gi marites dira so dapat di mo makabalo. So mo na akong gimiyot. Wala mo dira. So wala pag human man naman ng dugay pa tong sigig tabi diri. Mo lagi na siya mga manang. Nanggikan gid mi ana mga alas 12 na gid kay ako ang pinakadugay ako lang gihuwatan kay nangadto lagi napalagi estudyante lagi. So pagpasensyahin niyo na yung ano ko istorya kay bago pa ko mag voice over niya. Lain pag akong tingog dili ni nga na akong tingog ha cute kay kog tingog. So nagkatawan akong katapan cute ni akong tingog kaso giubo lang ko gisipon so murag baka na gid akong tingog. Ito kaya po dani mo man oy pila pa mga minutes so lagi ni nagining kuy lagi ngit. So, ay udi ay so nagreklamo na ko nga nagreklamo na ko nga nagdugay kay inuman kay 10 minutes man din siya taman so 3 minutes pa 4 minutes pa sige ko kikan ako sige yaw so mag 4 minutes pa lang siya. Kana hapon na mi ana siguro mga alas 3:30 na siguro na siya. Kaya nanggikan gid mi ana mga alauna na gid mi ana nakasakay so nabit gid mi sa ilaha kay mga 1 hour pagikan gid sila kay sakay mi ka kuan mi nimo sakay kaduha mi mo sakay ay lagi ikaduha sila ako ikaduha raw kay pwede ra mabakta sa amoa pero sila musakay pa na sila kay kuan mga village man gud ning mga uban nga senior kay mga dato man ni sila. So nasa village sila nagpuyo. Pura man sa squatter ako nagpuyo kay basta sa mga squatter lang atong mga dagway. So mo nang kaisa ra ko mo ride. Kuan ba mo sakay. Kaisa ay kaduha ra ko mo sakay Palangihan pa ang Bagoday ang payon dayon pasud na sa Tagibo kay sa Tagibo na siya kay Butuan City may yud migod mo na nagidi Tagibo adi sa mga bot sa Butuan City. So nisakay mi diha sila mga 1 hour gid siguro na mga 1 hour siguro mi ana adi sa nabot sa ilaha so nagikan mi nabot mi sa ila alas 2 gid untop. So pagabot na mo didto gilungagan mi og saging nila auntie o gilutuan mo ginamos so nangaon mi ana chika-chika sa pangatawa diha kay
Panglibak-libak na mo tong among mga kauban kay wala nang uban. Mga busy man itong duha ka senior. Magumana to na nga ginamos so pahuway sa dayon mi. Siyempre, kami ito ginamos kay daghay oil ug daghay kamatis. Kaya ay. Dili man dahil lalim mag voice over ay. History na nako ang tanan. Pagid siya na human. So layo pa kaayo. Kaya kung katapad sige katawa sa ako. Ako kasabot kung ano sige sa katawa nga alas 10 sa gabi katog niha ang kami eskwela pa kasayo para ba kami eskwela. Sige siya katawa sa ako wala siya kasabot sa ako ang istorya. Sumao na diha. Siyempre. Kuskus naman gidayon mi pero naibkuan ha kanang nakakita man ang bukado. Naibukado di ako kasi kung napilan man ako nag-video. So daghan kay abukado ana siguro na dala siguro nako mga 10 kilo siguro ako nadala. Kasi kadaghan mo gid kayo gihatag naman na tanan. So simpre gihatag man nagidalon ginato na tanan. So wala na ko nakuan kay nag-ubo-ubo na jud ko. Muna kani si Kuya gyud kay si Edward. Edward na siguro ni si Kuya oy. Kani si Kuya Edward. Muna siya tigbuak og lubi. Kami sige mig panguskos niya sige pod mig kaon kansawan lagi miniya kay mas daghan pa ang nasulod sa baba kaysa sa butanganan kani pod among gipangkuskus kay amo ra po ning dalon kansin mo nga nagdala mi tanan diha og ako nagdala ra kog kanang kanadag yung tawag ani yan sino butangan ng tubig kanang violet tawag anang butangan ng tubig oy tumbler di ay na siya mo na akong gidala mo ra gyud akong gibutangan og kuan kay para na sa akong anak butangan ako nagsabaw, butangan ako na siya butong. So daghan kay gikaon ako diha kay para di ko magansi. O kani sila nagiya na ni sila binutangay sa ilahang kuan sa ilahang sa nagiya na ni sila kay kanamo gipang kuskus kan gidala na mo tanan. Tikat kay lubi. Dugay-dugay pud ba namo to nang hurot. Butangan to na ko og gatas. Og ice. Girlfriend na to akong gibutang kay walay lain. So di na ta mangita. So kanang time kay nang marites mi ana daghan kay may gimarites. Pero ang gimarites na mo ra pag pagalingon. Ano lang. Di ba? Sige raming pangaon diha. Wala nang ginabutang sa butanganan kay sige raming pangaon. Daghan kay butong diha I promise. Butong og saging og bukado. Hamo gidala. So perminti na may siguro. Siya na may katuig itong sabi nga ng lakaw 21 June 21 pod may nag first ana sa ilang lugar sa balay nidot kay na dira amorag kaulanon siya pero may gani kay wag ipaulan hangin kaayo so mga 1 year na itong June 21 nang nibalik mi dito kapila na mi nakaadto dito kaupat man siguro mi nakabalik sa ilaha sa katuig kaupat mi nagbalik-balik. So natulog na ni kong kauban gi sabaan siguro ni sa akong voice over kay like kung tingog ba mura ko karabaw tingog kay siyempre giubo jud mura ko karabaw tingog nagkatawa siya mura daw ko karabaw tingog sagdi na lang na akong tingog diri So kanang ipuno na ako na akong tumbler kay kapoy na ko sige kuskus niya sige ra nako kaunon so gyud siya napuno. Mao nang nagkuha ko dito sa lang pitsil kinuskus nila so akong gikuha ko ang ilang kinuskus akong gikuha og gibutan ako sa akong tumbler para mahuman na mapuno na kasi sige ra kog kaon ana akong kinuskus sige ra ko na ako gikaon. Kanang tiguang kanang senior nga isa sigtan sa ko kasi sige ra kog kaon. Iya daw kinuskus kay gikaon daw na ako. Tako kay na siya butanganan kanang topper gyud na siya. Humando. Kajoy pa kayo. So kana kay puno na gid ang mga butanganan namo. Sige na mi pangaw na. Muna nang gihurot.
Dako na mong tiyan. Kanaw na niya sa ka-senior, oh. Ang cellphone ng iyahang gi-istorya, dili na kami. Moro to siya, guys. Bye.